Sa Nakman sa Mandawi o sa kababae gyud ang nakaanak sud sa patrol car nga nagpahatod unta sa paanakan apan wa nakapugong nanganak gyud. Ang report ni Nico Cirino. Sa iyang regular nga duty Sabado sa hapon, wa damha ni Police Staff Sergeant Harold Sukib nga may respondihan di ay siya nga alarma sa babaeng talianak. Gamit ang patrol car sa Basak Police Station nga siya ang nagmaneho, ihatod unta nila kini sa birthing center sa Barangay Tipolo. Apan sa may magikay area pa lang, napaanak na gyud ang inahan. Bisan gipaspasan ang dagan, naapektuhan sab gihapon sila sa trapiko. Nakuyawan sa ko sir kay kato first time sa doon ako nga kuhan ba. Nakadrive ko nga nanganak gid sa sod sa kuhan patrol. Na-pressure kay bro sige lego gawang-wang sige pa ko to kay more traffic sa to sir. Gilahos hinuon gihapon sa mga pulis og hatod ang inahan nga si Dimfna Cavalida ug bana niini nga si Jonel ngadto sa paanakan. Ang baby girl nga gipakataw ang ikaupat nga anak sa magtiayon nga nagpuyo sa Barangay Labugon. Buenas kung makonsidera sa mga pulis ang nahitabo ug nagpasalamat nga nakatabang sab sila sa inahan ug sa iyang baby nga kini mahimugso. Nalipay sa kay diri sad sa among mobile sad nanganak ba. Onya, mabso na istorya nga surte ko ng mobile ko na mga anak bata. Nang anak kuan na muguwa. Uban ni Clans Gabutin, Nico Cirino, Balitang Bisdak.